banag-banag. Doon na may giingon diha sa Marcos 16:16, ang motuo ug magpabunyag maluwas. Unya nganong bunyagan man nato ang may bata, nga ang bata wala may pagtuo. Kinahanglan nga padakon usa bunyagan. Kay walihan man una pasabton kung unsay bunyag. Kung makasabot na siya unsay bunyag, usa bunyagan mo nang padakon usa. Unang dako na ang bunyagan. So ang tubag ani kanang Marcos 16:16, prepare na dito sa mga dagkong tao nga nakakabig nga wala pay bunyag. Kaya ang bunyag dili man gibase sa pagtuo. Kung mayon ka nga ang bata ulay pagtuo, ang bata dunay pagtuo sumala sa San Mateo kapitulo 21 bersikulo 16. Bunya ang bunyag kay di man base sa pagtuo, kay niya man ta sa salang panulundon. Nan karon unsa man day bunyag? Ang bunyag mao ang pagpamimbro nimo dito sa gingharian sa langit. Kay pananglitan ron kanang rehistro sa lungsod. Gamay pa mang bata i-rehistro. Nganong gamay bata pa man i-rehistro? Nganong dili hulatog mo dako aron say magpunto? Magparehistro ba sa lungsod og dili? Tungod kay bisag gamay bata pa, bisag walay buot, iparehistro nimo sa lungsod kay kun dunay benepisyo sa lungsod, mapili mong bata kay doon naman say record. Unya nganong bata pa mang imo pamimbro dito sa gingharian sa langit? Nganong dili hulatog mo dako aron say magpunto? Magpamimbro ba sa langit og dili? Unyag dili mo dako kay namay giingon diha sa Biblia sumala sa Juan kapitulo 3 bersikulo 3 hangtod sa 5 nga ang dili membro sa gingharian sa langit di mo makasulod. Unyag dili mo dako mamatay, di dako kay tinubago nimong ginikanan.